Sa gahom sa Dios, ang mga Israelita gibuhian sa 430 ka tuig nga pagkaulipon sa Ehipto ug naglakaw padulong sa Kanaan. Apan, ang mga Israelita nakalimot sa grasya sa Dios nga nagpagawas kanila. Nganong gidala mo kami gikan sa Ehipto ngadto niining kamingawan? Ang mga tawo nga nagreklamo gipaak sa malala nga mga bitin ug namatay. O giignan sa Ginoo si Moises. Paghimog larawan sa bitin nga bronze ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaak kag bitin dili mamatay kon makatan-aw niini. Unya, ang bitin nga bronze ba ang nagluwas kanila? Dili. Giluwas sila sa Dios pinaagi sa iyang mga pulong kung kinsa ang hipaak kag bitin dili mamatay kon makatanaw niini. Bisan pa niana, ang mga Israelita nagtahod sa bitin nga bronze sulod sa pila ka gatos ka tuig nga naghuna-huna nga kini adunay misteryosong gahom. Sa dihang gidugmok ni Haring Ezekias ang bitin nga bronze, gidayeg siya sa Dios o gihimo siyang malampuson sa bisan unsa nga iyang gihimo. Nganong gidayeg sa Dios si Ezekias nga nagdugmok sa bitin nga bronze? Kini tungod kay ang nagasimba sa Dios kay laglagon. Ang kasaysayan sa pagsimba sa bitin nga bronze maoy usa ka propesiya nga ang mga simbahan mabutang sa krus o paggalaglagon. Sa mga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga bronze nga gibutang sa tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Dili ang krus ang nagluwas kanato kun dili si Jesus. Apan karon, ang mga simbahan nagtahod sa krus, sama nga ang mga Israelita nagtahod sa bitin nga bronze. Ang krus walay kahulugan kun dili piraso nga kahoy, sama sa bitin nga bronze nga walay kahulugan kun dili piraso nga bronze. Ang mga simbahan nga nagbutang sa krus, paggalaglagon. Katawhan ko, ikay kamo kaniya, bulag kamo kaniya. Ayaw kamo pagpakasala uban kaniya aron dili kamo makaambit sa silot nga ipahamtang ko kaniya. Palihog gawas dayon sa mga simbahan nga nagbutang sa krus.